Mao nilang tower Citrus dere. May signal. Anawag naman ng giti oh. Tuba rin ako. Ari may sa bungtod magpasignal. Ari sa bungtod. O nga sa lasang. Morning ko nga sa lasang dire. Oh. Ano? Dire ko magpa-signal dapit. Oh. Wa kay say signal dire dapit ha. Paita oh, kalayo anang. Oh. May payag dia oh. May sumsilingan. Mangulingay dire oh na. Bata pa gani kay mo na uling. Liba ginakan taay. Muni mga bata rin sa amo bukid, may muling. Anjir ko. Ah. Asal ka tipo? Ha? Aw ya na, kuyog taga to dong. Mo na mga mananggiti dires ko ano, Banban City. Naglumon sa kuan. Naglumon mo diha sa kuan, oy, sanggutan. Mga nang usa ka ng bata o mo nang mangulingay dire. Nay ulingan ay. Na. Pagka daw be. Mga gini mangwarta ni mga bata ah. Ako na di ka pumarta kay sa nang quarantine man. Baka ulit syudad na eh. May nagmuling na sa ta. Ayo, wow, signal lagi. Siya ni Citrus. Citrus niya may signal. Signal lang kung ni dari dapitan. Gitu eh. Mau nilang tower Citrus dari. May signal. Anawag naman ng giti oh. Tuba rin ako.